Malasan pagkapamista ay ni Uwan. Pero wala ko karibal kay ang bata nga si Rapido wa man dito. Maminaw ko, nakakita to nako, wala na siya mulahos kay na hadlok na to sa ako ang pagkagwapo. Yung Uwan man sa dinoon, uli lang kos balay, adto ko mag-standby, magpalabay, undang ng Uwan na, man, balik kasi ko pumisita. Grabe, swertihan ako ng bayhana, kay ako gigipili niya. Iyan na kos balay, bukas na jacket, o binita mo pakuway, pawas kalaay. Sa bintahan ng gwapo ta. Kay ang chicks ni Rapido, ako sang na-chicks. Wala siya chikron. Nya, di na kumlakaros ko galingon kay hapon-hapon na rama. Kay nganlan nga mag-amping yun ko. Unya, tarong tiyon, mag-ilis ko, magpagwapo ko, then adtuon sa gutong chicks nga akong inilog sa batang gamhanan nga si Rapido Junior. Bintaha. Eh, bukol-duor mo ko. Dire sa ko mag-standby sa mga. Ay, medyo kauwan nun man. Pero, muundang ni Uwan, aw, ligo na yun. Eles, ato na yun. Tirada. Kaya atong akong amo. Ganyan akong nagpaabot diri. Lamay nakiitira, Nangatol na akong kamot. Ayay, pag medyo ka, maunhan na yung karibay na putot ay. Ito yung gayuna na magamit niya ako kung kwarta aron mapatumban ako na siya. Kay para masulog ko tong babaiha to. Agtuon na nako akong kilin. Darang kwarta o, Jismil. Birahin na to kung kuan ako. Darang sang pistola pistola. Katong bugaw-buhok nga utoton. Mato, nanto permente sa ilang balay. Naglingkod. Sige po, salamat boss. Kung bahala ato, silpos. Paten na turon. Wala dito'y tribal. Masulo na ko na ang chicks. Maulan ni ilang balay. Tara, ang katong hindi mo ni boss na kuan. Gani, nakitaan ako kay bugaw o buhok niya. Putot. Ato na lang ako. Kay may noon ka nagtalikod siya kay ako na siyang pusilon. Tuon ako. Inikuha na. Sakto kayo, inighunong ani. Maligo na ko, magpahunuto. Kay mo adto na sad ko sa akong chicks nga inilog. Gikan ni Rapido, ang batang gamhanan. Ay, Rio, ato bang? Andiyan toyo, ma'am. Diyos ko po. Lalagay kayo sa pistola. Ikaw na lang patay sa imong kaugalingon o kay di ko patay og mga ing anag daw. Dahil kwarta pistula kung patyan imong kaugalingon. Bahala ka dyan. Killer dito. Si killer. Gitagaan pa kong armas. Nakakwarta ako. Di ko na siya mapatay. Kapako na ko.